Sus, paitan yung kinabuhi. Oh no! Ano sa pagkakulog ka to sa mga asawa? Dili ko papuhayan rin, madam. Wala ko'y duga. Uy! Ay, sigminga-minga din ha! Ay, Sige, kontuan mo din ha! madam. Ano sa magulo ka to kung asawa, madam? Madam. Imo na yung gitupsan tanan akong duga. Alangan ng pugdili ka na ako gamiton. Alkansi, pag ko, himo ko kang kuliteral sa imong asawa ko. Natural! Ya, madam. Di sa kamalun. Ibig imo lang kong papahuayon, madam. Uy, papahawayon, god logi ko. Wa pa magigumya uli eh. Manak ko. Madam. Madam! Ay. Madam, good morning. Kanang ako ano, lukato na kumbana lagi. Ano ka to na nimo? Lukato na nako. Luya. Pwede rin pa kunyaran nimo lukaton. Ay, lukato na lang nako sa kumbana, madam. Uy, pagbulit na sa kumbana, madam. Kani? Ay, Ayaw, di ba? ay tabo nimo. Ay, mura magtag. Kitop sa mayo. Madam, gusto mag-game. Paghatag na po na kumbana, dili man ani hitsura na. What happened? Madam, sa- grabe ha, mansad ka, dam. Oy, Grabe, sa ka mag-imot-imot. Ay, natural, gamiton dyan ako. Kuliteral ko na nimo. Malagman ka nga. Pamahaw, panito, panihapon. Lahi pa ng midnight snack na. ang akong sabon, ako ramang igor na akong gikulateral. Wa mo sa ingon nga, huto na lang sad nimo. Karoon pa kami nahuman. Bago pa may nahuman, tanaw. Pag inasaga. Bantog, baho. Tanaw. Bago. Sus, malag, ay lagaw pala kay, ni anhi ko kay, lukato na tika, dala na nako ang kwarta. Dam ha? Sa bro, Mayo. kung makinahanglan, dam ha? Ayun. Ang Sakto mga lang gani. O sakto na napanay ako pa nagipakapinan sa iyahang interes. Mayo. Meron po rin kay... Tana malag. Nahubsan na ni, nahubsan. Kung mau lagi, tana ara maka-recharge ka tara. Research na ito ha. Hinay lang, hinay. Salamat, Jig. May labang. Imo, Jig, kong gilukat ba? Mura na magkurog ang akong Ay, kauluran. ayo puro-puro tarog-barog. Ginhawag laom. Ay, sama na. Pinahin na Mura lang man daw. igili ni Luga sa padong sa ato. Ha? Kung mga ganing before tam uli sa tuwa nasa tay hapitan ha. Kung nasa tay hapitan kaniyot. Uya sa kong my loves. Pero Ngilo pa kayo. ang ilo pero kay ba baka my loves nagpasalamat. Siguro mo kay nano. Kung wala pa ka disugot kay collateral tika dili ko makapariband. Dili ko maka kon sa kong tungit o di ba kay ba ingon ba ka nga ang ako ang kalipay imuhang kalipay so natunti ka nga to sa lugar nga labaw pasag kang malipay. Salamat. Lugaya, Mang Mars. Oy, paabot ko sa iyang equalateral ba? Lugay kaayo. Ano siya kay naa siya equalateral doon? Asan ni si Mars? Ang dami natin ko pinaabot. Dali. Kaya na naabot. Oy, Imsay! Imsay, mao na ni Mars. Oh, mo ni. Ay, dahil sa my love. Isa. Lingkod sa ano? Dahil sa ko kasabot. Asan? Ay, my loves, di ba no? Di ba gilukat mo tika dito ni Dambings no? Ang katong kwarta nga akong gilukat nimo, ako apo to hinulma ni Imsay. Kung nakibaw na biya ka nga karong panahon na lagi my loves. Kunya na lagi Sus, roy my ko kan lagi ngoy collateral dapat nila jud collateral. My love. Sorry ka maluin ako. Wala na ko yung duga, my love. Okay na, Mars, okay na. what ni siya kibaw nga? Equalateral mo? Kung ano ko ka na gilargo na kukuha lagi na ako rang ingnan nga naara mi hapitan mas na ikaw na bahala ka. Basta. Ano na problema ka ng word nga bahala? My loves, ito blank. Unungan lagi na mo pagkasugaron, my love. Di na ako. Dili na jud ako kahulungan ay kablang. Kanang pasa imsay ha mao na to ha. Kanang 1 week balikon na ko na siya. Oh, may na sa balik na ka 1 week ha. 1 week lagi. Promise 1 week. Sige my love, bye. 1 week na makakuha ko. Sabay na matakot ng maayo kay